na, nanggag ko datan mame. Day tati, kadadakkelan nga iskamyo nga inang. Wow, nagadumot nga ampaw. Hati yan, upak. Pau, nagadumanata na at ka. Pengar daday, Nagalamwet ta. napagmanok daday. Pagwanwam siguro daw. Sino nga nagmanwam ma ito eh? Kinininong, kinininang, kinilulo, kinilula. Pau, may mantay ni kanda ka. Ingkal. Baka wa mo nagyan na day ta. Nakadamot adaday kitam. Pau, ay na. Kaya ano ngayon mamin kinapagmanwa mo na natin. 1 million mil adaday. 1 million dito may. Ang panagbanang ka ngay. Ba nang naardaday. Pau, ay na. Nagmayatan nga. Nagkadun nga kwarta mo na natin. Betul ngarot. Idulin mo day tagaraw. Tanong nga mapukaw. Baka madimam mo pag idulin na. Baka mapukaw lang. Hindi. Ay, Kita man natin yung lakay. nyata. Dibil tayo ti kuryente Ano? Nagtakay mo tayo. Pero pag-alak na iti pagbayad ko tamanan. Ay na, Pau. Kanya ko kanyo. Ki, data na yung pagtungtungtungan, migro data na pagmanuan data anak mau. Manungay ti na pagmanwam anak. 1 million sa timil mame. Naga-down. Gasam daw 1 million si Timil, nagbanang kang nga anak. Ba nang naardaday. Kita man anak. Kita tamang garawd. Manungay day toy. Doa. Amo anak. Idulin ko pa lang daytoy Iya. Yun anak, idulin ko talaga mapukaw mo. Sayang. Imbag na nga kwartam to. Kwada ti gatanga. Diyadan to ti kwartam to anak. Wait, anak, kwartam to, intun lumakay ka. Iya. Yun anak, idulin ko dahito ikabil ko dyan ti bangko-bangko. Baka mapukaw mo ko sayang. Kini nagadupay ti kwartam ni o. Ay na, nanggag ko datan mame. Day tati, kadadakkelan nga iskamyo nga inang. Nga. O, simot. Nagpay-payso anak. Duling ko dahito. Ano? Bagla nga kwartam. Pay-payso duling ko. Nanggag ko datan mame. Kunayo, idulin nyo lang. Madi yung mga isublen. Amok mame, pagbayad yung manta kuryente. Yeah. Kasi nga ubingan.